Hello mga guys, nahumanag yun ang Ironman 70.3 sa Mactan Island, Cebu. Wow, nindot kayo mga guys, no? Grabe. Naitulo ka buok nga nakuyapan sa dalan. Nakuyapan sa dalan kay ngano tungod sa pagbike. Grabe, daghan kay mga participant pati ang Lapu-Lapu City. Tinuod no, grabe jud. Reaction video na lang ko guys, kay layo kay ko na ako diri sa abroad. Mag-react ko ha. Grabe. Grabe na apal ang nidaog mo si Benedicto Augusto, bato siya ang nidaog no. Sir, salot po riyo. Grabe. Wow. Naghaguros ang kadalanan. Napagoy daghang mga kuan. Daghan pag mga ang mananaw, grabe. Grabe kanindot jud. Oh my God. Labi na dito na sa Newtown. Oh my God. Reaction video na lang sa Cebuanang Kalog. Kaya mo dyan siya kakita na siya diri. Salamat kayo. Wow, labi na nga to ang halandon og buutan og matarong nga sa paglingkod sa serbisyong publiko si Mayor Jonar Dahong Chan. Salot puriyo Mayor. Ug sa ato ang Congresswoman Cindy King Chan. Wow, grabe. Kasi sila man ang naghatag sa mga premyo. Oh my God, dindot kayo guys. Mo nang murag nakiselebrate pug ko sa Ironman nga nag-ingani pug ko tanawa akong sulot, di ba? Nag-iron, mura pug og nag-Ironman running ganahan ko sus Ginoo ko padaganon ka kog isa ka oras no. Mudagan ko sa ka oras Ginoo. Alay. Gagabot sa ka oras Kuya Pandit so sa iba ng kalog. Congratulations Ironman, humanag yun. Triathlon Mega World. Wow, grabe. May mga participants sa mga bata. Wow, nindot kayo mga bata tanawon guys. Sana no, ganahan kog nay nag-live ato ba dapat nay nag-live no. Sa television nag-live unta nga. Nangar makit-an jud ba sa whole world, di ba? Ironman is na ay mga participant coming from other countries, di ba? Yung anak na siya guys. Kapait lang guys. Saan pag wala man guna kung nabay live, wow. Live na live, sis buwan ang kalog. Labi na ang mga konsehales diha sa Lapu-Lapu City nga naning kamot in town here sila nga malimpyo ang mga trabahante sa government sa Lapu-Lapu City nga malimpyo gyud ang agianan, malimpyo jud tanan kay ako makit-an wa tas tiwo kalibutan. Ni limpyo naman ang daan gyud. Diba? Limpyo na gyud na siya daan. O kinahanglan gyud pang limpyuhan, diba? Kikuha tanang nindot. Salot jud ko sa Lapu-Lapu City. Wow, what a wonderful city. Province of Cebu. New town. Who's dito? Na dito ang dagat. Kanindot sa dagat. Oh, langoy dito. Daghang mga boats. Daghang mga participant dito. Yes, Diyos ko. Tagang salamat kaninyong tanan. Salamat sa pagtanaw. Kini ang iyong sublahan ng kalog. At your service, reaction video running ako sa Ironman 2022 Mega World. Thank you so much and good luck.